Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa CDRRMO, ang City Disaster Risk Reduction Management Office, o man ang MDRRMO, tungod kay karon ning bulan sa Hulyo, ato mang gitsaulog ang National Disaster Resilience Month. Busa ninyo nga nasa opisina sa CDRRMO o sa MDRRMO, ako nga pasalamat tungod sa inyong pagpang-alagad niadtong mga tao nga nahiagom sa mga tawhanon o mga kalamidad nga dili mapugnan. Busa ninyong tanan, padayon kita sa tong pagpang-alagad. Adlaw karon nga Biyernes, Hulyo 29, 2022, ug karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santa Martha, o karon pod ang giapil usab ang kapistahan nila sa iyang mga igsoon nga si Maria Magdalena ug si San Lazarus. Pero karong adlaw specially dedicated to Santa Martha. Santa Martha is a model of hospitality and faithful disciple. In fact, she is the patroness of housewives, waiters, and waitresses. So patron siya sa mga asawa, mga patron sa mga waiters o mga waitresses. Tungod kay siya, mialagad man sa tong Ginoo, siya man ang nagluto og pagkaon sa tong Ginoo, sa dihang siya ang atong Ginoo mibisita sa balay nila ni Martha, ni Maria o ni Lazarus. Ang ato karong ebanghelyo, asa dili pa day ko mupadayon, ako sa nga advance birthday greetings ngadto ni Roger Mayol nga magsaulog sa iyang birthday ugma Sabado, Hulyo 30, o ni Romar Migreño, Hulyo 30 ugma gyapon. Si Roger Mayol nga taga Dakbayan sa Osamis City, samtang si Romar Migreño nga taga Santa Maria, Tangob City, Misamis Occidental. Ako ni silang suod nga mga higala, ako nga mga friends. Busa ako moingon gayud kanila, advance happy birthday Roger Mayol, ugma July 30, og ni Romar Migreño, ugma July 30 gihapon. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Biyernes atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Og daghang mga Hudiyo miduaw kang Marta ug kang Maria aron paghupay silang kaguol gumikan sa kamatayon sa ilang igsoon. Sa pagkabalita ni Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya, apan nagpabilin sa balay si Maria. Si Marta mingon kang Jesus, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili unta mamatay ang akong igsoon. Hinuon, nasayod ako nga bisan karon, muhatag ang Dios kanimo bisag unsay imong pangayoon. Si Jesus mingon kaniya, mabanhaw ang imong igsoon. Siya mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ug si Jesus mingon kaniya, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay, mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug nagatuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug siya mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon, daghan kayong mga taong mga Hudiyo nga miduaw kang Marta ug kang Maria tungod sa kamatayon pagkamatay ni Lazarus. Sa to pa diay, kini diay sila si Marta, Maria ug Lazarus, dili ni mga ordinaryo nga mga tao. Nganong mga daghan man kaayong mga tao ang miduaw kanila aron paghupay sa ilang kaguol. Ipasabot nga kini diay sila mga tinamod nga mga tao didto sa ilang lugar nianang maong kapanahuna. Tungod kay sila
giduaw man sa daghan kaayo nga mga tao. Di ba? Pobre gali, luoy kay tanan no. Di gyud duawon, di gyud adtuan. Kay wala lang. Pero tao galing banggiitan nga mamatay, tao nga dato, ay pagkadaghan sa muduaw. Muna nga, ang atong pagtulunan sa simbahan, mao gayud nga muhupay kita sa mga naa sa kasubanan, ato gayud nga duawon o magdala kita aron ang mga galastuhan sa maong panagtapok dili lang mamahimo nga cross sa mga nagbangutan. Muna nga kung kita muanha sa usa ka panimalay nga dunay mitaliwan namatay, kinahanglan nga magdala gyud ta og bisan unsa lang kay dili ingon nga bisag unsa ang ako ipasabot mao kape ba, asukar ba, pan ba, bugas ba o salapi nga ihatag aron kay doon na mga galastuhon sa pagkamatay. Mao na nga dinhi atong makita nga sa una pa lang nga pagbasa sa sinugdanan sa ebanghelyo mingon daghang mga Hudiyo ang miduaw kang Maria ug Marta aron paghupay silang kaguol gumikan sa kamatayon silang igsuon nga si Lazarus. Dinhi nagpakita nga sila usa di ay ka sakop sa hataas nga hutong sa katilingban sa mga Hudiyo. Dili din ni sila ordinaryo nga Marta, Maria ug Lazarus. O ang nakaanindot ani mao nga sila giduaw gyud sa mga Hudiyo. Unya sa diha nga nahibaw-an nila nga si Jesus usab taliabot tungod kay si Jesus amigo man pod nila nga mga suod nga higala nila si Jesus. Mao pod kini pagtulun-an pod ni nato sa ato nga mga kaparian. Ang atong mga kaparian do na mo gyud na sila mga close friends. Mo na nga dili lang pod nato saktan o mga dautan nga istorya. Kung ang atong nagkinahanglan biya pod og friends ang ato nga mga kaparian. Kay ang mga kaparian kinahanglan pod nga doon na siya'y maistoryahan sa iyang mga kaguol, doon na siya'y maistoryahan sa iyang mga kalipay, doon na siya'y makapaambit siya sa iyang mga pagbati. Dili mga pagbati, unsang pagbatia, kundi pagbati nga naa siya sa kagulanan baron o unsa. Nya doon na siya'y close friend aron iyang maistoryahan. Nya si Jesus sa itong ebanghelyo karon miduaw ngadto ni Maria ug Marta tungod sa namatay nilang igsuon nga si Lazarus. O sa diha nga nakabalita si Marta nga taliabot si Jesus, migula siya aron pagsugat kaniya. Mi adto siya, migawas siya sa balay aron sugaton niya si Jesus. Unya sa diha nga nagkaistoryahanay na sila, si Marta mingon kang Jesus, Ginoo, kung dinhi ka palamang, dili unta mamatay ang akong igsuon. Apan nasayod ako, nga bisan karon muhatag ang Dios kanimo, bisag unsay imong pangayoon. Nindot kaayo no? Si San Martha, nga usa ka patron sa mga housewives, mga waiters and waitresses, nagapakita gyud sa iyang timos nga pagtuo. Nagapakita gyud sa iyang hugot nga pagtuo nga ang Ginoo lamang maoy tag-iya sa tanan. Bisan sa kinabuhi ug sa kamatayon, ang Ginoo maoy tag-iya. Ningon siya, kung dinhi ka pa lamang Ginoo, dili gyud unta mamatay ang akong igsuon. Apan ako sayod nga bisan unsa imong pangayoon, ihatag kini sa Amahan, ihatag kini sa Dios. Si Jesus mitubag kaniyag miingon, ayaw kahadlok, mabanhaw ang imong igsuon. Si Marta mitubag, nahibalo ako nga mabanhaw siya sa katapusang adlaw. See? Nindot yung kayo ang pagtuo ni Marta nga dunagyoy kining resurrection, because at the end of time there will be those who died will resurrect, will rise again.
Dinhi ato yung masuta ang ang pagtuo ni Maria, ang pagtuo ni Marta tungod kay siya may ilaman nga dunay pagkabanhaw sa katapusang adlaw. Mao na nga hinauton ta nga ato gyud ning mahinumduman. Hinauton ta nga ato gyud ning masabtan. Hinauton ta nga ato gyud ni nga mabantayan tungod kay kini pamaagi kini sa bahin sa katekisis nga ang pagkabanhaw may tabo di ay sa katapusang adlaw. Og dinhi gilitok ni Marta og mao nga siya dinasig gayud sa Espiritu Santo og doon na gyud siya gibilin pod nato nga pagtulunan bahin sa tong pagtuo. Unya ang Ginoo miingon ang gitubag ni Jesus mao, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi, ang nagatuo kanako bisan tuod mamatay mabuhi, ug ang tanan nga buhi ug magtuo kanako dili gayud mamatay. Mituo ka ba niini? Ug si Marta mitubag, oo Ginoo, mituo ako nga ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Daghang ipagtulunan si Marta karon nga gisulti nining atong ebanghelyo. Una nga dunay pagkabanhaw sa katapusan sa katapusang adlaw. Ikaduha nga ang si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi nga muanhi sa kalibutan. Sa to pa siya, si Jesus mao ang Mesiyas. Ipasabot ato gyud yung pamalandungan unsa ang pagsabot sa pulong Mesiyas sa panghuna-huna sa usa ka Hudiyo. Ang a Jew remembers that a Messiah will suffer and will restore the kingdom of Israel. Mao kini ang ilang pagsabot nga ang usa ka Mesiyas mao ang usa ka hari nga maoy mulumpag sa gobyerno sa Roma aron ilang mapabarog ang ilang gingharian nga mao ang gingharian sa Israel. Unya doon na po'y lain nga pagtulunan nga gihatag si Marta nga iyang gilitok. Dili lang siya usa ka Mesiyas kundi anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan magpakatao. Dinhi puno gyud ni sa katekisis nga dili lang resurrection kundi Mesiyas kundi anak sa Dios nga muanhi sa kalibutan. Sa to pa si Marta mismo mituo nga si Jesus Dios nga nagpakatao tungod kay gipanagna naman sa karaang testamento ni Hari David, gipanagda naman sa mga propeta nga usa sa mga anak, usa sa mga kaliwat ni Hari David mao'y mutumaw nga usa ka Mesiyas aron pagluwas nato sa sala. Mao ni nga si Marta daghan gyud kaayo og mga pagtulunan nga gitisok og iyang gimantala nining kapistahan. Piyesta karon ni Santa Marta, piyesta karon sa usa ka patrona sa mga waitress o waitresses, sa mga magluluto, mga chef, sa mga restaurants, o mauman bitaw nga siya patron usab sa mga housewives, sa mga inahan nga anaa sa panimalay, kay siya man ang inahan nga mag-andam sa pagkaon sa mga anak, pagkaon sa iyang bana. Mao nga pagka-anindot sa atong ebanghelyo karon. Una nga ang banay ni Marta ug Maria dili ordinaryo nga banay. Kay sila gihugupan man, giadtuan man aron hupayon ang ilang kaguol sa kamatayon ni Lazarus. Unya sa diha nga miabot nahibaw-an nga tungod kay si Marta, Maria ug si Lazarus suod man nga amigo ni Jesus, si Jesus miduaw kanila aron sa paghupay sa kamatayon ni Lazarus. Ug sa diha nga nagkaistorya sila, bingon dayon si Marta,
kun dinhi lang ka Ginoo, di gyud mamatay nga akong igsuon. Apan nasayod ako nga siya mabanhaw sa katapusang adlaw. Gihisgutan gyud dinhi. Gihisgutan gyud dinhi nga kun mamatay, kun ang nga dunay pagkabanhaw. Unya mingon nga atong Ginoo, mabanhaw ng imong igsuon. Mingon dayon si Marta, tinuod, mabanhaw siya sa katapusang adlaw. Ang atong Ginoo mihimo na usab sa katekesis nga siya ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Nga pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Nga si Jesus mao ang tuburan sa kinabuhi. Unya siya ang nagatuo kaniya bisan mamatay, mabuhi. Tungod kay ang tanan nga buhi nga nagatuo kaniya dili gayud mamatay. Sus kapuno gini sa pagtulon-an ning ebanghelyo karon nga kun ato gining tukion dugay jutang mahuman kay nindot kaayo ang atong ebanghelyo nining kapistahan ni Santa Marta. Uy, sa dili pa day ko mutapos kanang atong hinumduman ha ang kahulugan sa piyesta. Ang piyesta gisaulog o gitukod sa katolikong simbahan, dili aron mag-ihaw baboy o mangaon o mag-inom, dili ka na mo'y katuyuan sa simbahan, kundili ang katuyuan sa simbahan ngano nga adunay piyesta aron mulahom ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Mao mambitaw nga ang pulong piyesta gikan sa pulong Espanyol, fiesta, aron ipakita kay ang pulong mauman ang pagtuo. Ang piyesta maudi ay ang pagpalawom sa pagtuo. Ang piyesta dili kaon og inom. Mao na nga kadtong mamista kay mukaon lang og moinom, dili kana mao ang katuyuan sa piyesta. Ang piyesta moadto kita sa atong kapilya, sa atong simbahan, moadto kita, mopiko kita sa atong mga tuhod, moampo kita. Unya ato gyud nga pamalandungan ang kahulugan sa kapistahan ug pinaagi ni ana mulawom ang atong pagtuo. Ako dunay mo imbitar, mukaon. Og dunay dili pud mo inom og daghan kaayo nga mahubog ka lang nga daw murag katapusan na sa kalibutan. Mukaon, moinom og gamay, pero ang kahulugan mao gayon nga ipalawom ang atong pagtuo. Mao kini ang ang fiesta, tungod kay mao kini ang kahulugan ngano nga gitukod sa simbahan ang pagsaulog sa fiesta. Ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo. Sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Karon dayong adlaw sa muadto ako, mudagan dayon ako ngadto sa sapang dalaga tungod kay muhimo ako sa konfirmasyon. Busa ngadto kang Father Elias Tabuco, ang atong kura paroko dinha sa sapang dalaga, ang parokya sa Immaculate Heart of Mary, ang ato nga konfirmasyon sa alas 9 sa buntag. Kay ugma, mohimo manggod ko sa doon ako'y kasal nga himuon, muna nga ako lang gihimo sa Biyernes ang konfirmasyon dinha sa sapang dalaga. Hinaut-unta nga ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.